malabatan na maayong gabi labi na sa mga katong ginikanan nga dunay pa eskwela sa kining nga kolehiyo o gadto sa mga mag-uma dina sa gabukiran na sa nasampit nga lungsod. Kumusta po din na karon? Doon ako'y dalang maayong balita nga na kanyo sa mga una sa mga ginikanan nga dunay nagpatungha og kolehiyo kining college students ha. Kaya balong mabuga takta pag magtukod og local college school o tuluhan sa kolehiyo ang lokal nga kamahadan sa Malapatan na Sarangani Province. Wow, nindot na, murag nindot tiga proyekto ba? Kana gikabutyag ni re-elected Mayor John Sumbo og kinibatod pa ang labing unang prioridad ha? First priority ngon saman nga dako proyekto katukuron sa ginubala niyang lungsod atol sa ikaduha niyang termino pagkamayor sa Malapatan gikan Hulyo 1 hangtod Hunyo tuig kiniga o sa man Hulyo 1 tuig 2022 hangtod Hunyo tuig 2020. Kanindot ha, local college school kaugalingon siyempre din na sa kiniga LGU Malapatan. Asoy ni Mayor Sumbo ang pagtukod kuno og local college sa maoy unang hangyo sa katawhan hebenak sa kadaghanang mga ginikanan sa Malapatan atol sa 45 ka adlaw nga kampanya libot sa kinadbuk-ang lungsod. Atol na itong kampanya 45 days man to. Atol na itong kampanya samtang sila naglibot sa tanang purok o sa tanang barangay mo dahil kiyango-ngo sa mga tao mo dahil hangyo sa mga tao nga kumudaog siya kinahanglan nga tukuran og local college school aga nasampit ka lungsod. Ay kini aron dili pa sila madak-an og gastos sa pag-eskwela sa kolehiyo sa ilang mga anak sa dakbayan sa Jensan. Hinungdang kinagayon ang nag-unang prioridad nga proyekto sa ikaduha nga termino ni Mayor John Sumbo. Ay sa nindot ni ha mo din ni ngo sa kinig katawan na kinig para kay kasagaran dahil sa mga ginikanan nina nga kinig dunay pagbueskwela na og college sa ilang mga anak dito pa sa kinig Jensan kinig dalhon o paeskwelahon unya siguro ang uban gipa-board pa siyempre bahal man boarding house plus allowance pa pas kinig budget pa sa kaon di ba o ingon ana unya og kung dili ka magpa-board aga kinig ang imong anak gastos kay pamasahe no pero lahi gyud kung dunay local college ito kay makatipid baka naginot sa gasto ag ato mga pobreng ginikanan dina mo hangyo nila nga mayor kung mudaog ka kinahanglan nga tukura tog local college sa ang kinig lungsod sa Malapatan. Og mao kana matud ba sa atong paginabi adto kang Mayor John Sumbo mao kana ang nag-una niyang prioridad sa ikaduhang termino pagtukod og kaugalingong local college sa lungsod sa Malapatan na Sarangani Province. Abandero on the line! Abandero on the line! Adun ang inyong Abandero on the line! Mata kung good Diyos katos mga ginikanan ha? Di na mo maglisod niya pon kay tukuran na og local college ag idog lungsod di na mo maglisod sa pagpa-eskwela sa kolehiyo ngadto sa inyo nga mga anak. Sunod ka good Diyos, alang yato mga mag-uuma dila sa kabukiran na sa Malapatan. Diyas ka na, sagon na. Pagkabukiran, doon na naidagan, kalubian, sagingan, kamaisan, ano na ang mga produkto na. Doon ako'y good Diyos sa mga mag-uuma. Di ba ang abono karon hilabihang mahala? O niya, naglisod mo kapag afford gumikan kay hilabihan kamahal sa abono. Pero pag baligya sa inyong produkto, hilabihan sab kaniga kabarato. Unsa may akong good news kana sa inyo? Ang akong good news sa inyo, hatagan matud paon niya og libreng abono ang mga mag-uma sa Malapatan na sa probinsya gikan na sa lokal kabahanan na sa Baog lungsod. Grabe kanindot libreng abono sa ato pa kanang inyong yangongo karon nga hilabihan ka mahal sa abono. Wa na nang naman hatagan mo dili lang kay basta-basta ka hatag kundi libre. Na may hatag kauban, hatag ba pero hatag hulam, hatag utang. Pero kini dili ni, kuan gyud siya. Pure nga libre ang mupalit lokal gamanan LGU Malapatan ihatag ngadto sa mga mag-uma ang abono. Ito no?
Kada gikabotya ga Mayor John Sumbo isip patut makabahin sa prioridad siyang administrasyon atol sa ikaduha ng termino pagka-alkalde dinha sa rasampit yang ngalungsod. Kini isip patut matubag sa mga yangungo sa mga mag-uba yang nadunggan atol sa miaging kampanya sa 2022 elections kabahin sa hilabihan karon kataas ka presyo sa abono. Sila taas agad mahal yung kay tinon. Busa aron bagaan-gaan matud ba aga galaston sa mga mag-uba sa mga lungsod sa ilang pagtanom o mga produkto ng agrikultura mohatag ang LGU Malapatan o mga bodo sa nasampit nga sektor unsa nga sektor mga mag-uuma dinha sa Malapatan na Sarangani Province. Ariyan indutay ray pagsurti gid mo nga inyong gipadaw go utros Mayor Sumbuha gubikan kay tanan ninyo mga yango-ngo og mga suliran iyang pagatubagon. Wala usa mga mag-uuma. Swerte na mo, doon na mo'y mga bagong dalan din na, mga farm to market road. Nya karon doon na po boy sa man. Libreng abono sa kining ihatag sa LGU Malapatan. Sa congrats inyo, swerte, plak-plak, weekend kay, nga naman, swerte kay pagatagan mo og libreng abono. Abantero on the line! Abantero on the line! Rem Agdon ang inyong Abantero on the line! Pinawa ninyo, agato pagkinabi ni Mayor John Sumbo, bag-uhay lamang. Gaon ng una, congratulations sa imong landslide nga pa kining daog ha. Grabe gyud taas imong boto dinhi sa Malapatan na Sarangani Province isip subli nga nahimong mayor sa imong lungsod. Mangutana lang mi unsay first priority nimo sa imong second term, first 100 days priority nimo? Yes, unang-una ang pinaka-priority nato karon kay during the time campaign period nakita nato unsa tong mga kinahanglan sa mga katawhan lalo na sa lungsod sa Malapatan. Kung unsa gyud nilang pangayoon nga nindot nga serbisyo ang ilang gipangayo una gyud nga kinahanglan nila kaning madayon gyud mutukod ang local college kini sa lungsod. So ganit karon no, right after sa election naglingkod ta uban sa automatic nga staff na isa ka na sa atong priority. And of course pag-abot na po sa mga infra project na to katong mga opening roads na to continue lalo na sa mga farm to market roads na to, then unsay assistance na to karon dito sa mga farmers na to no, kay nga karon kung tanawon mo unsang trending din sa Malapatan daghan na kay nagatanong ng mga saging, so medyo taas ang presyo, then medyo naangat ang buhay sa mga tao na kaya nila sustain ang ilang mga estudyante, but ang di na po nila makaya karon ang kamahal sa abono. So mga abono na po karon pinagi sa Office of Municipal Agriculture Office nato o gahinta og mga budget dito para sa mga assistance nato sa mga abono. Libre abono. Libre abono ihatag nato. Libre na sa no, libre na sa ihatag nato dito sa mga beneficiary nato sa mga farmers. Abantero on the line! Abantero on the line! Inyong nga nalugog. Aga nabati aga pagkinabi nato kag Mayor John Sumbo dinhi sa ato nga programa. Nagasalamat sa inyo nga pagminaw. Ako ang inyo nga Abantero on the line. Rem Agdon ang inyong Abantero